igsuon. Mao ni ang challenge, no? Kung ato ang example ba gabi ni nga murag simbang gabi, the more nga nagkadugay igsuon, the more nga diha listingan, no? Ang imong kadasig kay dili lang man tini nga sa permiro, kundi hangtod mahuman, no? So, bulahan ka nga sa ikaduhang gabi igsuon, naa ka karon sa atong buluhaton. So, gabi igsuon, i-introhan na sa atong speaker ang ato ang patukuranan sa ato ang bersikulo igsuon, which is Matthew 18:18. Namuhat yun ang Ginoo. Ang presensya sa Dios yun nagpakaliwala sa ato ang diri igsuon sa simbahan igsuon o ato ang kanang dili undamon ang init, no? Dili undamon ang presensya sa Dios sa pagkabot nato igsuon, no? Tungod sayang ang kahigayunan igsuon. So ako igsuon magahatag og laing bersikulo kay pwede man igsuon o ato lang i-connect at the end igsuon sa Matthew 18:18 igsuon. Dili na kulanganon ang panahon, ang ako ang bersikulo makita diri sa Romans chapter 7 verse 15. Nagingon ang pulong sa Ginoo, dili ako makasabot sa akong kaugalingong paglihok, kay dili ako mubuhat sa buok uuntang pagabuhaton, mao hinuoy pagabuhaton ko ang butang nga ginadungtan ko. Amen. Hallelujah. Ako kita sa makatipugsoon, ang ko atong mga ulo, balaan o mahigugma ang kada Diyos, Lord, panghanan ka, Lord, sa ang paniwala ka mong Ginoo, at pasalamatan ang iyong presensya, na naakaw ang mga orasa, Ginoo, pasalamatan ka, Lord, sa tanang kaayo na hindi mo ka naman, Lord. Salamat ka nunay sa mga, Lord, every opportunity na hindi hatag ka naman, Lord, na imong bilikpon, Lord, ang among pagtuo diha kanimo, Lord, ang among buluhaton, Ginoo, sa maabot ka ng mga adlaw, Lord, among gino-offer diha kanimo, Ginoo, ang among tibuok kinabuhi usog, Lord. Hallelujah. Tungod na sayod kami nga naakini dakong kahimuan, Ginoo, sa among mga giuha, mga paghampo, Lord, di lamang sa among mga kaugalingon, kundi, Lord, hallelujah, sa among simbahan. Ginoo, panalangin ang imong mga mensahe kawang Ginoo, di sa mga Lord, sa imong ubos na alagad, walay mahimo, wala ang imong tabang, Ginoo, diha kaniya, Lord, ang mga pulong, Ginoo, hallelujah, nga Ginoo, among ilaway, Lord, sa mga katawhan, Lord, hallelujah, dili pulong nako, kung dili pulong Ginoo, Lord, panalangini, Ginoo, katagi kami sa kasing-kasing ng ginawaton sa inyong mga pulong, sa labutan, Ginoo, hallelujah, mamuhatag, Lord, hallelujah, Ginoo, sa pagdawat, Ginoo, sa mensahe, Ginoo, nga inyong ihandang ka na mga orasa. Dalay ka, O Diyos, sa kaman sa mga kaisuunan, Lord, hallelujah, ikaw, kaduga, ang ilang makasing-kasing kaong mga orasa, Ginoo, O God, hallelujah, alang iningabuhat mo rin mo, Lord. Dalay ka, O Diyos, sa walay katapusan, ang talan ako ginatugay, ginasalig, ginaalamang kanino sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Again, isoon na akong verse makita sa Romans chapter 7, verse 15. Igsoon, na ako kinigitimahan nga ang pakibisog o ang otoridad, mao ang susi sa panalangin. Breakthrough. No? Ang English, igsoon, the struggle and the authority. So, these are the keys to blessings and breakthrough igsoon. So, isip mga Kristohan igsoon, no, there will be a time sa inyong kinabuhi nga kung sa tinag-anay nga pagkasayod, no, sa ato mga kinabuhi, dagan sa ato diri igsoon, kabaloon sa sakto, kabaloon sa gusto sa Ginoo, kabaloon sa angay buhaton, pero nganong lisod man gihapon ng hapon. So, mauni igsoon nga naay mga panahon nga makaingon ka nga balik-balik gihapon ta sa parehas nga kamuyang, no? Magbalik-balik gihapon ta sa salak na atong higungtan. Usahay kapoy na kaayo musulay. Usahay nay time sa kinabuhi nga gusto nang usulayan, masuklan, pero usahay mapilita. Usahay maabot sa kakapoy.
imo na lang pasagdan, imo na lang sa diin na lang. So mo ni igsuon ang tinuod nga ingon ni Pablo. No, niingon siya nga ang akong gusto dili na ko mabuhat ug ang akong gidungtan mao hinuon ang akong ginabuhat. Even Pablo igsuon nakapangutan na siya no nakapamalandong siya sa iyang kinabuhi. Nganong naka-feel siya og inaana igsuon. Ug I know no dili kitang tanan igsuon makasinati gid ani. No matingala ka nganong ang gusto nimo buhaton lahi ang imong mahimo. Matingala ka gusto ka mubuhat og maayo pero dili maayo imong mahimo. Matingala ka gusto nimo pilion ang para sa Ginoo pero imong mapili mao ang mga gidungtan sa Dios. So there is a struggle in your heart. No, kung isa ka normal na siya ka pagbati sa usa ka Kristohanon. It's a normal feeling pagbati tungod kay naa na may Holy Spirit sa atong mga kinabuhi. But this is not a bad news. Ang good news ani suon, sulti ko kaninyo, na kung naay struggle sa imong kasing-kasing kinani, na nagsumpaki, klaro man kayo sa Galatians 5:17, di ba? Ang Espiritu ang unod, magsumpaki yun na sila. So, musugot kang sa dili suon, naa-adyo'y struggle sa imong kinasumuran. Kung ang good news ni ini igsuon, dili ni usa ka kauyang. Dili ko ni kaluyahon. Tungod nagpasabot kini nga kung naay struggle sa imong kasing-kasing sa pagpili sa maayo ug dautan, buhi ang imong espiritu. Mahadlok ka kung wala kay batikon na struggle. Mas mahadlok ka kung wala kay batikon igsuon nga choice. Wala kay una-unaon, murag normal lang. Kay maunay delikado. No? Kay nagpasabot nga walay pala ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Maunang di kayo matingala igsuon nga naay ubang Kristohanon. Nganong dili man sila uhawon sa presensya sa Dios. Nganong dili man sila magtinguha sa mga pulong sa Ginoo. Nganong di man sila tutupon sa pulong sa Ginoo. Tungod di ay walay Holy Spirit. Pero I know kitang tanan igsuon sa bakmi kabaw. I know nga kitang tanan na ay Holy Spirit sa kinabuhi. Nagalihok, nagamove. Mo bitaw ang Spirit is always willing. Kung baga akong itanaw ba nga sidekick nimo ng Espiritu nimo. Sidekick nimo igsuon. Imo na partner sa imong kinabuhi. Always willing na siya, always active. Ang problema lang luya ang atong tungod. Our flesh is weak. Igsuon. So ang Holy Spirit, kung nagpaabot lang ba nga, uy, pili ako ba? Pili ako ba? Pili ang akong timo ba? Maminawa ang akong timo. So there is a struggle within us igsuon. O kani ang problema sa kadaghanan karon. Daghang Kristohanon nakahibalo sa ilang pakigbiso. Nakabalo sila, even us. No? Even me, even you. Kitang tanan nakabalo ta nga na struggle. Pero wala sila kahibalo na naa sila authority. No, sama sa ingon sa atong first speaker kahapon, ang Matthew 18:18 naghatag kanimong otoridad. So mao ni ang problema karon sa mga Kristohanon. They know that they are struggling igsuon. They know nga naay something sa ilahang kinasubukan na kailangan untang ilang suklan. So naalam ko'y makatulong ka puntos igsuon nga akong i-share diha kaninyo. Kung ang una ni ini igsuon nga ang struggle or ang pakigbisong igsuon dili ni usa ka kapakyasan sama sa kung gitong ganina. Kung dili ni usa ka kaluyahon, kung dili ebidensya nga buhi imong espiritu o buhi imong pagtuo. Nagpasabot igsuon nga naapay tsansa ang imong kinabuhi nga kung paminaw nimo napili ka sa kaaway, paminaw nimo wala nimo na pili ang tama para sa Dios, naapay higayon na makabalik ka. Kay naga-work out man ang spirit. Buhi, dili patay. Buhi nga nagapangbihok sa imong kinabuhi. So ayaw una-una na tungod kay naglisod ka, wala na ka sa Ginoo. Mo ni usahay ang problema nato mga Kristohanon, no? Because we tolerate unsa man ang atong gibati, no? Ginapaon sa anak
Gina-tolerate, sayana. Paundayunan. Ginapaundayunan nato, no? Nga kung unsay giingon sa imong kasing-kasing, kung nakauna ang imong Ginoo sa yawa, mo na lang puto imong sundon. Dili na ka makauna-una o wala na gigamit nimo ang kaalam sa Ginoo. Mo imong ipit ang sitwasyon, imo jud ipit ang sitwasyon, dawaton nimo. Jud lagi makayo sa oras. So, ang tinuod kung wala kay pakigbisog, no mas hadlok pa na. Kay ang tao nga layo sa Ginoo, dili na makonsensya, dili na magilty, dili na makig-away, sagdaan na lang niya igsuon. Kung ikaw nga naibuhi na espiritu igsuon, masakitan man ka, magilty ka, gusto ka na ay kausawan sa imong kinabuhi. Amen? No? Kung gusto ka igsuon, nga ma-win over nimo, ma-overcome nimo igsuon. Ang kanang ginaingon ni Pablo, nga gusto ko mubuhat para sa Dios, pero ang mga ginagungtan ang akong mahimo. Kung gusto ka ma-overcome nimo na igsuon, work out, no? Trabahoa, tabangi ang imong espiritu. Tabangi siya na mamuhat sa imong kasing-kasing. In 2 Corinthians 7:10, nag-ingon dira nga maong maka-feel ka kasubo tungod sa sala. Kana ang kasubo dili na para ilunod ka, kundi para ibalik ka sa Ginoo. Di ba pag makasala ka, mag-iiti ka? Di ba pag makabuhat ka dili para sa Dios? May something sa imong nga murag nagdilak ang imong heart. Dili ka na para ingon nga wala na jud ka, kasala na jud ka sa Ginoo. But that is para ibalik ka sa Ginoo. 2 Corinthians chapter 2 verse 10. Kung kasapon, nag-ingon diha ang pulong sa Ginoo igsoon at chapter 7 verse 10. Kay ang Dios nun nga kasubo musangkot sa paghinusol nga mag-aagap ngadto sa kaluwasan dili magahambing sa pagbasol apan ang kasubo nga kalibutan musangkot sa kamatayon. So paghinulsol, naay paghinulsol aron makabalik ka sa atong buhi na Dios igsoon. Just like Peter. Di ba si Peter isa ka committed nga disciple, isa ka kusgan nga Kristiyano, isa ka disipulo nga dugol sa Ginoo igsoon. Maingon siya nga dili niya biyaan si Jesus. Pero pag-abot sa pressure sa kinabuhi igsoon, ikatulong na iyang gininay ang Ginoo. Mauni ang giingon sa atong teksto sa Romans 7:15. Gusto niya mahimong faithful, pero napildi siya sa kahadlok. That is the reality of us Christians. No? Gusto na mahimong faithful sa Ginoo. Gusto na tumuhimo ang mga butang para sa Dios lamang. No, as much as possible ang atong mga choices makapahimaya sa Dios. Pero tungod sa kahadlok ka nga, karong gabi na, sayang naman na ito ang kita karon. No? Sayang na itong agi karon. Pagkuhan na ni, pamasahi, pangkrudo, pangsudan. No? Nakay kabalaga, nakay kahadlok, igsoon. Nga, gusto nimo nga mahatag sa Dios ang imuhang kinatibuk-an nga kinabuhi, pero tungod lang sa pressure sa kinabuhi, igsoon. No? Makahimo ka sa pagbiya sa Ginoo. Pero si Peter igsoon, wala man diya nag-end ang iyang story. Kaya nakabalik man siya sa Ginoo. Na-overcome niya ang iyang kahuyang igsoon. Huwag ka na tungod, kaya ipaghinulsulan niya. Gigamit siya sa Ginoo afterwards. Diba? Ang disipulo. So, bisan siya napildi, wala siya gibiyaan sa Dios. Kaya ang Ginoo makabalik gayon sa usa ka kasing-kasing at tinuod nga naghinulsol. I'm not just talking about here as big sins. No? Kaya ang big sins, very common kaayo nga nandang sala. Ang challenge man as Christians, kaya mga gagmay na to na disobedience, gagmay na mga dili gyud ta makahimo pa, no? Na imbis para sa oras sa Ginoo, di ka mahimo. No? O kini ang hadlok. Kaya naman, if kani mga ginagmay, suod na mga disobedience,
obedience to the Lord. Ang dili paghatag og priority sa Ginoo, matapok, it will become stronghold. Diba? Pag mayroon kang stronghold, muni lisod, mungkagon. Lisod kayo mungkagon, dili mo ni kaya. Dili nato kaya. Every stronghold sa itong kinabuhi mo na Ginoo. Kinahanglan ang pagpaubos sa kaugalingon. Kinahanglan ang pagtugyan, pag-surrender sa Ginoo. Kinahanglan yun nato ang tabang sa balaang Espiritu Santo. Dili ni ko kaya isunod. No, even ang imong pagpili, dili pa nimo na kaya. Mao bitaw na kay partner ng Holy Spirit sa imong sarit, sa imong kaugalingon. Kay kung wala kay Holy Spirit, wala ta gibinlan sa Dios, kung makuhupay isuod, teacher of all things, nagatudlo sa tanang butang na atong paghimuon, unsa na lang kaya ta karon. Pero grabe ang gugma sa Ginoo diri nato. No? Kay kung siguro ang gugma sa Ginoo nag-end lang dito siyang kamatayon, useless ang iyang kamatayon. Pero kay gihigugma ta sa Dios, kabalo siya nakita mga tao, uyang ta, makasasala ta in nature. Gusto niya nga naay mo guide nato. Kabisan, ibalik na siya sa tiilan sa iyang amahan. So, ibilin niya ang balaang Espiritu Santo ang muhatag ugiya nato. Amen. Kanang dako kayong magpasalamat nato sa among buhi na Diyos. Gusto sa Ginoo nga di ta malaglag. Gusto sa Ginoo nga dili sayang, dili kawang ang iyang kamatayon. Gusto sa Ginoo nga hatagan nato bili ang iyang kamatayon sa cross sa Kalbaryo. Kung ini ang Holy Spirit, mao ni ang ato ang partner sa kinabuhi. Mao ni siya ang imuhang sidekick. No? Mao ni siya ang matudlo kanimo sa kanang butang igsuon. Pero ang challenge nato matud karon igsuon, kung buto ra ka sa pakigbisog, buto ra ka sa struggle every day, every buhaton sa Ginoo, struggle ka, nauna-una nimo, nahimo na nimo cycle sa kinabuhi. Pero wala tay gihimo. Na normal lang, sorry Lord, pasensya na jud kayo karon Lord. Lord, sorry jud kayo karon Lord, ug panahon. Na normal na nato ang pasensya na kay Lord, sorry Lord. Kung wala jud kay progress so, di jud mo gawas ang authority. Di jud mo ma-exercise ang authority igsuon. Luwas ka, save ka, giluwas ka, pero na-stuck ka. Stuck. Nagpabiling ka. Walay pagtubo, walay paglambo. So, ang problema diri, ang pakigbiso, dili mao ang problema. Ang problema diri, ang pagpirmi nimo sa struggle. Ang imuhang pag-stay ana na struggle nga wala kay gihimo. No? Nga wala kay gihimo. Dili mo tabangan nimo kaugalingon. Remember, igsuon, walay lain mo tabang nimo. Mutambag nimo ang imong pastor, mutambag nimo ang imong igsuon. Pero igsuon, ikaw ra gyud ang makapangkawas sa imong kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Dios. Kung imong givalue ang mga pulong sa Dios sa imong kinabuhi, dili lisod. I remember gabi nag-duty ko igsuon, mas daghan pa og mga napamanandungan sa akong kinabuhi kaysa akong ipasa na report. Dili man kayan na makahilak ko sa kaayo sa Dios. Na-remember na ko sa una ang akong kinabuhi. Kung na-realize na ko, uy, kaya usahay pagpangutan ko, yun sa mali mo na. Dili man ko na ko matubag in my own. Kaya wala man ko'y pagkamatarong sa akong kaugalingon. So, gipasagdan lang na ko. Kung baga, gi-embrace na ko, kani kagihatagan ko kusog. I will grab the opportunity. So, na-remember na ko, before ko nabutang inaani nga sitwasyon, di ba simbalay? Nagsugod ko nga, dili ko makaabot og simba diri, dili pa magsugod ang wali. Kasi bakit mo, kaya naman, duty na nako pagkaunto. O, dito na ako na-feel ba ma, dili ko kontento. Na-impress ako sa Ginoo nga, dili ko kontento na, hindi ko matulong sa Ginoo, kung lang ko praise and worship. So, bilang ko kay gayon, bilang kabulan ng suo, nga nag-duty ko sa buhangin, inana ang aking cycle. And then, there comes a time nga, simbalay. Simbalay ba to? Kanang, ako mismo, nakita ko paagi nga, ma-satisfy
ko shift. Di ba si Bala is alas 7. Sa'yo may kumo duty. 1 hour before sa akong duty. Ganun man, dito ko simba sa akong opisina. Ako pa man isa, basta pa man mingawa, pa man akong mga tao. Dito ko dahil sa Ginoo. Dito na ko first, isuon, na-encounter ang Diyos na grabe na pagkilap sa Ginoo. Wala yung tsawa ko isuon. Mao ito ang tayo nga, yan ako, ay kani, murag. Kada bitaw, gitagan mo kaalam sa Ginoo ba? And then, ang next na akong gihimo, gapalit ko. I intentionally gapalit ko sa akong trabaho sa isa ka bulan iso nami upat ka late. Kay pag mawas ng 5 ang late, warningan man ka. Naman ay mga sanction. Warningan ka hanggang kung 6, 7, ma-terminate ka. Sa upat ka late igsoon, ako din ang delay para sa Domingo. Muagawas ko dire, walang simba. Wala may fellowship sa mga members. Mura ko kan bitaw diretso lang dumas. Kay magdagan. O ilay-layo ba ang buhangin. Upat jud na kali. Karon, asa man imo gibuna butangker ang mga break nimo? Naapil man na sa late. Duha ka break sa isa ka adlaw. Ang akong ginahimo, musabay-sabay og break sa akong mga kauban. Uy, ayaw ko ninyo biyahe ha. Kung mag-break mo, mag-time in mo, mag-time out ko, tawagan ko sa opisita, ma'am, time in na, ma'am, time out na. Kaya para di lang mo sobra ang akong upat ka late sa isa ka bulan. Pilang ka bulan nga ako dyan ang gihimo isuon. Kung isa kada kong kadaugan sa akong kinabuhi. Kaya tinong kadaugan nga, dili di mo masayang sa kaadlaw na. Sa ka-oras ka late, pila raman na sa unang asweldo. Kaabot siguro 100 pesos. No? Kanang sakripisyo ba? Kung kanang pagpili nimo sa tama nimo nga buhaton, nga naka-align ang imo kasing-kasing sa unsa ang gusto sa Dios na imong himuon og desisyonan adlaw-adlaw. Kaya kani pag-desisyon kani pagpili sa mga butangan langit nun so, di mo ni siya pagbati. It's a decision with authority nga imong gi-practice sa imong kinabuhi. And I feel that confidence. Dili tungod kay hambugira ko nga kaya na ko niya. No, it's a godly confidence. Nga pinasikat sa akong pagtuo na naay mahimo ang Dios sa akong kinabuhi. And I remember kung ingon ni Bradon gabi sa likod, ayaw jud limitahi ang kaya mahimo sa Dios sa imong kinabuhi. But that is why bitaw asa man ko na trabaho even sa Quirino igsoon, even karon igsoon nga naka-work from home ko, kabalo jud na ang akong mga manager, kabalo jud na ang akong mga kauban. Unsa ko kabisi dili sa trabaho, kundi kabisi tungod sa buluhaton sa Dios. Last Sunday igsoon ako i-share, I was about to meet a friend. Kasi nagbinutagay ni chat, manikalit lang siya ingon nga real feeling na ako ka-depressed ko. Guhoy, ay doon ka mag-ingon-ingon anak, kay upat bayan na imong anak, na iyang panganay ka-edad ni Prince. Panganay na ka-edad ni Prince. Na siya ang breadwinner. Left and right ang trabaho. Murag ako ba, adlaw gabi. Pero ako, na ako'y boundary. So, share naman ni blessing. Pag na siya client, pray, gusto ka, pag hindi masuksok, imuha na lang sa, ihatag lang sa salain. So, kabalo na sila, isikin ko kanon ng week ba? Di dyan ako ni mahimo ni mga butaka. So, nasayang din na sila isuon. And di-share na ko sa iya nga. Kabalo ka, maubitaw, nabilik dyan ako walaon sa everyday routine sa akong kinabuhi ang pagpangalagad sa Diyos. And we know that Islam, ang mga babae, limitado na sila sa ilahang faith sa Ginoo. Kay kalalaki ang kinahanglang dasig sa ilaha. Mostly sa mga asawa na sa mga panimalay. So, dili sila pareha sa tuwa nga na opportunity, igsuon na walay pili nga makahimo ta sa pagpangalagad ug sakto sa atong buhig na Dios. So nihana ko ba ito? Maubitaw, nashi nga. Bisag unsa nato kabisi sa atong trabaho, bisag unsa nato pagpaningkamot aron makakwarta sa atong kinabuhi para sa atong pamilya. Dili yun na ko kaya nga wala akong buluhaton sa Ginoo. Mao ginay nagahatag na ako puso. So ako gi-share, actually ginashare mo gyud ako na siya sa kaya na siya religion. Ginadasig din ako na siya. Pero depression is not good. No? Di na siya maayo. Kaya i-tolerate din mo sa
ikaw ni dawat, ni salig, kaniya, aduna kay gahom, kay ikaw anak sa Dios. Aduna kay gahom. Dili man na makatupong sa gahom sa Ginoo, pero gihatagan ka sa Ginoo authority and the power and so on, na makasukol ka sa mga butang na ginagmay, sa mga butang na kinahanglan imong piligon para sa Ginoo. Mao bitaw ningon si Pablo diri igsoon sa verse 24. Naningon siya, alaot ako nga tao, kinsay mo pagawas ka nako, di ka niining lawasa na iya sa kamatayon. Iyang gituring nga ang lawas nato igsuon, kamatayon na daan. That is true. No? Kamatayon na manidaan ang atong lawas. Pero ang maayong balita giingon sa 25, salamat sa Dios, pinaagi kay Jesucristo nga atong Ginoo. Busa pinaagi sa ako sa labutan, ang ginaalagaran ko mao ang kasubuan sa Dios. Pagkanindot sa pulong sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo kay Jesucristo nga pinaagi sa imong salabutan, ginaalagaran nimo ang kasubuan sa Dios ug dili ang kasubuan sa sala. Amen. Kayon kag sa imo na pagsultiyon, pero lisod. Lisod nga choice sa kinabuhi. Pero kabalo mo igsuon, samtang nagapangalando ko sa Ginoo, nagpasalamat ko samtang naghilang. Yan ako, Lord. Nagpasalamat ko nga niabot ko sa higayon. Nga mas problema pa ko sa akong pagpangalaga diha kanimo kaysa problema ko sa akong pagkinahanglan sa akong kinabuhi. That is tinuod jud na igsuon. Kasi there are times na na-prove na nako ang kaayo sa Dios. There are times na once i-surrender o itugyan nimo sa Ginoo, ang tanan nimo struggle, magamay man o madako igsuon, aron lang matuman ang kabubuton sa Dios. God is good. Tabangan kaniya igsuon. A lot of times igsuon. Even karon na week, daghan ikog deadline igsuon sa Ginoo lang. Pero ganina wa jud ko'y gilabtan sa akong laptop after duty. And I remember, Pastor, dili pwedeng isa lang ang magsakripisyo. Kung akong church, dako pag kinahanglanon, dili pwedeng isa lang ang magsakripisyo. Kinahanglan tanan magsakripisyo. Kaya dili na umahatag igsuon ang tibuok nato na pagtugyan sa Ginoo kung pipila lamang ang magsakripisyo. Because we are partakers. We are partakers igsuon sa authority o gahom na gihatag sa Dios diri nato. Ikaw isip sakop sa usa ka simbahan, whether you like it or not, partake ka sa pagkinahanglan sa Dios. Apil ka igsuon. Whether naglingkod man ka, naamang kay ministry igsuon, apil ka sa pagkinahanglan sa atong simbahan. Kung na-remember na ko si David, dili ko nakahilak gabi. Remember ka Ate Karen na i-share na. Yan na ang si David. Samtang gusto niya mag-offer sa Ginoo. Pasensya na igsuon, basta dili ko ka-remember sa bersikulo, pero remember kay nako ang context. Dili ko gabing na-bless. Nag-usap na ako ang dagan sa akong pagpangalagad na the more na mag-increase ang akong pagtinguha sa Diyos. Tingon sa David, I will not offer to the Lord things which are cost nothing. Dili ko magahalad sa Ginoo nga walay bili lang nako. Kay di ba dihang higayon na gi-operan siya, o libre na lang ni, aron ihalad nimo sa Ginoo. No, niana si David, dili ko muhatag anak. No walay bili. Kinahanglan hatagan na ang dakong bili. Kinahanglan hatagan na ang dakong sakripisyo. Ibaw na, ang ako ang pagtanaw sa kadako sa gugma sa Dios diri nako. Grabing hilak na ako gabi igsuon. Kasi na-remember na ako si Pastor ang nagwali anak. Sinsya na dyan ka, ay gabi puros with Pastor ang ako may lumduman. Unang grabe dyan ang presensya sa Dios. Kung akong ginasubay igsuon, ako, i-share lang na ako. Sa tinuod lang, gamat yung ko sa akong pagpangalakan, sukad-sukad, nga na-prove na ako sa akong kinabuhi ang gahong sa Ginoo. Concerned ko sa akong pagpangalagad sa akong buhi na Diyos. Even sa ginagmay na butang igsuon. Muna observant ko igsuon sa mga
kinahanglanon ug servant ko sa unsay dapat buhaton. Kasi gusto nako nga di lang bitaw nga diri lang uputo nga kumubuhat ka igsoon para sa Ginoo kinahanglan pinakataas o pinaka-the best na offering diha sa Dios. Wala man ka gitinguha sa Ginoo, whether naa ka gitinguha or wala, deserve sa Ginoo igsoon ang pagserbisyo na pinakadako o pinaka-the best nga imong mahalad. Giusab na ko ang akong dalan sa pagkinabuhi, especially sa akong mga tithes, pledges, na ako'y mga sikreto. Ambot ko mo, kung abang mo'y mga inana, basta ako na ako'y sikreto. Na ako'y nasakpan ng sikreto sa panalangin. Glory to God in the highest, hangtod karon iso ang grabe ang pagpamuhat sa Diyos. Dili na ko ma-imagine nga ang gihatag ng authority sa Ginoo nga ako ang i-apply sa akong kinabuhi. Dili man na sa ingon nga, mura ang mag-righteous. No. That is the authority and the power of God nga naa sa imong kasing-kasing. Kinahanglan lang nimo i-practice igsoon. Kinahanglan nimo sulayan. Mo bitaw sa trabaho gahapon wala ko nakapugong. Bigla lang isulod sa akong una-una ka katong letter na na-bless ko nga naa dayon ato nga letter para sa mga private na mga employee. Tinuod na, kung i-honor nimo ang imong trabaho, ang Ginoo sa imong trabaho, wala imposible. Kung kitanaw nimo ang Dios ang tinubdan sa imong trabaho, wala imposible. Kasi gisulayan na ako. Kung tinuod, igsuon. Dili na bakat, di na tumutupo. Tinuod yun na na mamuhat ang Ginoo. Because that is your desire. Kung tinud-anay ha, ang imong gusto igsuon na himayaon ang Dios sa imong kinabuhi igsuon. So ang ikatulong punto igsuon, ang dili paggamit sa otoridad, mamoy makapugong sa breakthrough. Totoo ba mo anak? No? Na kung di mo gamiton ang imong authority as anak sa Ginoo sa imong kinabuhi, wala kay breakthrough. Wala panalangin. May nangag. Actually, nagduha-duha ko, nasig pamalan ko, kay makapangutan na ka ba? Naramang ubang Kristohanon na, dali man ka di panalanginan. Isulod ba na sa ito mga una-una? Naramang ubang, pradugay makaayo. No? Ganun na ang may ubang mas kay ang panalangin. Maybe, isuon, naa sa imong hangsulod ang problema. Bitaw ninyo si Brother Dr. Gabi nga ang problem is naa sa iyo. Tinuod yun na. Wala may makatabang dito aron makapahigawas ka. Dili makatabang ang mga tambag, kundi tambag lang sa mga tulong sa mga Diyos o pag-apply o pagkinabuhi sa mga tulong sa Diyos. So dili ka ng delay. Isa kapag testing sa tuwa igsuon. Usahay resulta ni sa imong gitolerate. Tinuod yun. Kasi kung itolerate niyo ang mga butang, igsuon, musamot ka delay ang panalangin igsuon. Masikat imo na, okay na ni, gamay na butang mo. No, bingon lang ka, dili man ni grabe, di man ni dako. Pero diha nagsugod ang gapos. Diha nagsugod ang stronghold. No, na-remember mo sa akong Sunday school, mga small compromises. Gusto ka blessing, kung naa kay gi-hold, nga dili sa Ginoo. Gusto ka breakthrough, pero wala nimo giatubang ang sunod, wala nimo giaway ba? No. Wala nimo giaway, nimo ng James 1:7, magpasakop ka sa Dios. Kung niingon sa Ephesians nga natay mga hinagiban sa pagtuigsuon. Kung giingon dira na kinahanglan sukla nimo ang kaaway. Kana ikaw lang man na, ikaw ra jud, walay makatabang nimo ikaw ra. Kung unta no nga daghang Kristohanon nga ang makarealize kitaw ani nga ang problema sa panalangin nga dugay kayo dili ang Ginoo. Dili ang Ginoo kundi kita. Kasi naa pa kay mga dili nato mapahigawas. Kung wala nimo gina-confront, mauna ang problema. Wala nimo ginapakita ang solusyon, mauna ang problema isool. Ang imong gitolerate karon, mao ang makapugong sa imong breakthrough ugma. Ginoo jud na. Kung sa imong gi-shape karon sa imong kinabuhi isool, mauna ang imong destiny sunod. Kung puro ka compromises sa Ginoo,
again, ang panalangin di lang makita igsuon sa mga material na utang. Kaya ang tinuod na success sa kinabuhi, kanang everyday nga pilion nimo ang Ginoo. Kadaugan nimo everyday nga pilion nimo ang Dios sa matag buluhaton. Mapansin ninyo kanang ipit kay kanan sa titiray ba? Mambaktas. Magsingot-singot sa. No. Tungod kay may pamasahe. Pero pag abot, pag tungtong na sa taas, ay, kalamig sa gibate. Ginagmay lang na, pero bibo ang langit anak. Napahimaya nimo ang Dios sa imo ang kinabuhi. So ngano ang uban, dugay kayo ang tubag sa pag-ampo, no? Dili tungod kay pilion sa Ginoo nga di mangkag hinay kay kaluya kay pa dili ko sa dasi. Dili sa iya akong panalangin, no? Dili man dilihan ang Ginoo, no? Even sa mga dili magtuo, ginabless sa Dios. Ang problema ay soon na atay ginabayin. Nga wala naay mga butang sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, nga wala nimo gibayin, ug naay wala nimo gi-release na mga butang. Dili mo sunod na Matthew 18:18. Igsoon. Nga ang imo pakibisog normal lang. Pero ang imong response mao ang magbuot sa imong future. Kung unsa ang imong gibahin, dili na makagapos nimo. Kung imo nang gibungkos igsoon na mga butang nga dili langit nun, mga butang nga gidungtan sa Dios igsoon, dili na makagapos nimo kay bungkuson man muna sa langit, nga di na makaatake nimo. Amen. Nga walay laing mag-ahari na sa kinabuhi kundi ang iyan ng balaang Espiritu Santo. Tabangan mga sa langit kung ikaw mismo imo nang bungkuson. Kung unsa ang imong gilos, gibuhian, igsoon, mausap ang flow sa imong kinabuhi. Dili ka makadawat og bagong panalangin kung naapay daan nga gapos nga imong gialaw. This is very hard and difficult for us Christians. Lisod kaayo. Pero dili imposible. Kinahanglan nato i-practice ang atong authority. Dili yun imposible igsoon. Hindi yun siguro makapamalandong ka, makarecall kasi mong kinabuhi ka ron. Alam mo? Naaning ako sa una. Daghan mo ihimo para sa Diyos. Nakatamutan na kaya ka nga, nahimo na na ako to. Pero nag-ingon si Pablo. Dili sa pulong ni Pablo igsoon. Nga may panahon nga gusto ni mo muhimo maayo, pero ang mga ginatuntan sa Diyos ni mo manalo. That is because wala kay pagsukol. Sa una ko pagsukol nga kuan man ta kanang cold and hot. Patay kasukol. Patay kasukol. Uduol lang ta sa Ginoo pag natin pag kinahanglan. Pag nadawat na nato, wala na. Lord, sunod na ko, Lord. So kinahanglan igsoon na magpasakot ka diha sa kasubuan sa Dios. Ihawas naman nato ang atong daang kinabuhi. Bagko na tang kinabuhi. So gikan pa atong ang 7 sayings. So a new creation. Hangtod karon madunggan nato gyapon igsoon nga gawas sa atong mga bagpa igsoon nga dinadeclare nato nga bagko na ang atong mga kinabuhi karon. Tungod kinabuhi na ni nga ginaddumalaan sa balaang Espiritu Santo. So igsoon, no? Karong gabi una, kinahanglan nga di nato pasagdan atong pakigbiso. Di nato i-normalize ang atong kapuyang. Kundi hatagan nato otoridad o gamiton nato kini aron kita magmadagugon. Aron kita makapili sa angay o matarong na Diyos. Actually, dili yun mo ni siya kaya. Kada ibang magpaubos, lisod kaayo. Lisod kaayo. Pero kinahanglan ni mo buhaton, not for other people, but for yourself. Okay, once na ikaw, igsoon makapahigawas ni anak igsoon, gaan kayo ang inyong paminaw. Kaya ito mga kapoy na ito, no? Sa'yo mo kay una-una ang gaan ang kapoy.
Kaya wala mo gyud una ang resulta. Kapag ato ta sa bulaton, mawala ng kakapoy nimo tinuod na isoon. Isa sa kakapoy guyura na imong tingin. Asa bulaton sa Ginoo. I tell you the truth. Katagan kag bagong usog sa Ginoo. Mo bitaw ni problema karon nga nagkalisang na ang atong kalibutan ba. Because daghan man ang Kristohanon, pero masakmit gihapon sa kalibutan. Masakmit gihapon sa sala isuon. Karong panahon na katapusan na. Isuon or on the end times, isuon siguro kanya-kanya ng palingkamot. No? Kanya-kanya ng palingkamot. Makaingon ka karon siguro kung maabot ka ron ng katapusan, magmahay siguro ka sa unang panahon ra ka nagasig. Nahuman naman to. Nahatag naman mo sa Ginoo, pero nabago kumangkot ka. No? Ang usa ka realidad sa Kristohanon, mausap ang atong pagbati sa Dios once ipromote ka sa Ginoo. Mabago ang status ng kinabuhi. Isuon, mabago ang ato ang mga paglantaw. Natay mga sa una, ang imuhang drinks, simple na kayo. Karon nang gipanalanginan kasi dito. Tinuod niya na, ito sa reality. Mo impress yung pagkinahanglan. Mo impress yung tinuha. Pero nabalik lang karon. Ano? Imbis na daghang pagkinahanglan, daghang needs, so mas labaw na mudurol ta sa Ginoo. Napalayo naman ta sa Diyos. Wala ang crisis karon igsuon. Ang crisis karon, it's a matter of assessment sa inyong sarili ba? Na, kini bang crisis karon, kalisdanan sa kalibutan, makapaduol ba ni sa imo sa Ginoo? O mas nakapalayo ni kanimo sa Ginoo? Isa ka, takong pangutana nga, di na matubad. No, kundi, kanya-kanyang pagkamalandong sa Ginoo igsuon. Na, I hope na sa gamay panahon, oras na atong nahatag karon sa atong buhi na Diyos. Mga pulong niya igsuon na dakong kahimuan sa atong pagkinahanglan. No? Na di na to limitahan ang gaong sa Ginoo. Kay pradundot ko na ako na nadiingon niya dili limitahan. Ginoo na sa Ephesians 3:20, di ba? Na ang Ginoo makahimo labaw pa sa imong giuna-una. Pero dili mo ini makita kung dili mo gamiton ang imong authority. Mahadlok ang ka mo sulay. Pero gidasig ta kanunay anak sa Ginoo na sulay ako. Ako iso dili jud ko sulay sa Ginoo na. Kadto to pasakripisyo ko sulayan din ako ang Ginoo. Di jud ko mapiason sa Dios. Even if dakong kawalan sa kuha. Pero akong yuna-huna na whatever we lost in following Jesus is a gain in Christ. Kadaugan na nato diha kay Kristo. Pero kung ang imong pagkakristohanon karon para lang sa imong kaugalingon, kung imong pagdawat sa kaluwasan para lang matagbaw ka diri sa kalibutan, dili mo ang dawilon na tinuha. Kasi imbis na gitransform ka sa Ginoo into selflessness, nahimo nga kang selfish. Gusto nimo nga ikaw lang ang makabenepisyo, ikaw lang ang matagbaw, ikaw lang ang ma-satisfy ang iyong pagkinahanglan. So, we believe in the power of transformation. Ako nagatuog na sayon dito nga sa matag paguna-una nato sa gibuhat sa Dios, sa kamatayon sa cross isuon nakadyoy daw pagbago nga nahitabo sa atong mga kinabuhi. Dili gyud nato nagsayang isuon labi na manata nasakop ka sa usa ka ministry isuon. No, every ministry daghan kag pagkinahanglan mo. Walay ministry karon nga wala sa mga problema, wala sa pagkinahanglan. Walay ministry nga perfect isuon. That is why impress ako agabi na akong prayer request pa naghiusa. Di lamang sa mga buluhaton na every Sunday magkita-kita. Di lamang sa mga ginagmay na tumato. Kundi labaw sa danan sa pag-ampo. Sa bagay, ang Ginoo, wala man nagkatanaw, pila katuhod, ang mupiko. Pero sama mo na siya isuon. Nga naman,
maubos na to atong kaugalingon, atong gibayaw, gipadako ang Dios sa atong ministry. Dako kay kahimuan unta ang palagi usa. Mao na atong padayon nga ginaampok karon. Nga unta igsuon, hallelujah, no? Nga sayang ang higayon ba. Daghang mga revelation sa Ginoo igsuon, karong mga week sa atong mga kinabuhi igsuon. Actually, ang warrior igsuon, makahinumdum ko ani ba nga nakaanak dito sa akong kaugalingon pag-ingon ni Pastor. O, kamo ang himong warrior. Kay kamo man permanente na sa simbahan. Murag ni ana ang akong nakaanak jud qualified ani. Kay na-feel day na ako ang kabukaton. Na-feel na ako ang burden. Sa warrior igsoon, sa among warrior every Friday, wala may prayer request para sa among kaugalingon. Yes, tanang prayer request namo para sa church, para sa syudad, para sa nasod, tanang kasimbahanan, tanang membro sa simbahan, tibuok kalibutan. Dili namo ginaampo ang among mga kaugalingon every Friday ha. Amen. Kay nagatuo mi nga kami ang instrumento sa Ginoo para sa mga pagkampo. Tungod nasayod, no nasayod si pastor, nasayod ang Ginoo na dili ka ng membro makahimo sa paglugod kanunay. Mo nang kinahanglan nga naay mag-maintain sa mga prayers igsoon. Pangsagang igsoon sa buhat sa kaaway. So giset aside namo ang mga kaugalingon because we believe na kung ikaw gamiton sa pag-ampo gipanalangina nakadaan sa Diyos. Unahon pa sa Ginoo pagtagbo ang imong pagkinahanglan. You are a blessing to every member igsoon kung imong iampo ang imong igsoon. Labi na ang imong simbahan. So katong pag-time nga, yain mo si pastor kay panumpaan mo dito. Panumpaan ba bro? Sanay ko. Uy, lumiyaw na akong ani ko. Kaya nasayod ko sa akong kaugalingon ng pagla. Sabi lang ko sa akong kaugalingon. Pero i-feel yun ako, na-feel na ako ang kabukaton. Dito na ako na-appreciate ang prayers. Dito na ako na-appreciate ang pagtampok kanunay sa presensya sa Diyos. Dito ko mas ningon ko nga mas grabe kamaayo sa Ginoo. Gamiton yun ka kung mas idili ka equip. Gamiton yun ka mas idili ka qualified. Mas idagdag ka doubt sa iyong kaugalingon. Gamiton yun ka sa Ginoo. The more na ginagamit ko, the more na ginagamit ni Igsoon. Salamat sa Diyos, kabunan sa hamiling na dugo ni Kristo. Nagapadayon ang among warrior. Ilan na katawin? Amen. Daghag mga kaluyahon. Daghag. Kaya bitaw, pagtutong na Igsoon, ibukas na mo tanan. Walang gitbit para sa kaugalingon. Ayaw, dito na problema diri. Kaya lahi ang atong purpose. Lahi ang mission. Dili para sa atong kaugalingon. And being selfless. Walay para sa iyong sarili. Nakapahipayat sa atong buhay ng Diyos. Bisan pa dili ka warrior. Asa man ka mag-ministry. Asa man ka karon igsoon. Even in your own, ginagmay na mga butang igsoon. Makahimo, gihapon ka anak. Pagsukol sa kaaway. Pagpili sa mga butang na langit mo. Sama sa akong giingon, igsoon, dako kayong kahipuan. Nga pili ko na ito ang angay para sa Ginoo. Amen. Kasi daghan kay tag kinahanglan. Daghan kay tag need karong mga panahon na igsoon. Sa sitwasyon sa atong church, igsoon, no, usahay ito, makabangtan ako sa mga kapwa warrior. Labi sa bakit kay Pastor Geraldine, kani akong sinig ang kuba. Pasayloon ko sa Ginoo, pero say, batiun ako ba? Tungod kay, grabe akong kahangawa ba? Nga unta, dili lang kita. Usahay ito, lumalando ko sa Ginoo, makahilak ko sa Ginoo, magpakilukoy na lang ko sa Ginoo, Lord, unta, dili lang kami. Kasi inisip na ako, igsuwan nga
simbahan ang nahimong instrumento sa Dios. Di lamang sa panalangin kundi sa kinabuhi na ay kabaguhan. Ang simbahan ang nag-sustain sa imong pagbago, nag-maintain sa imong pagkamatarong, paglakaw dira sa pagkamatarong. Di mo ni makita sa gawas. Di mo ni makita ang katagbawan sa imong trabaho. Amen. Diri lang sa church. Samtang nagpamalandong ko gabi, so grabe na akong tilak sa Diyos. Kasi, na-realize na ako na, so mali ako mga outline ko, murag ako mani. Murag ako ba? Murag ikan na sinugdanan. Pero in your own, I know, makauna-una ka, makapahinuglog ka karon. Kung sayang ato mga igsuon wala, makapahinuglog ka karon. Igsuon. Bisang naman sa imong sarili. No, I know, nagtinuwa ka para sa imong kaugalingon, para sa imong pamilya. Tagaan kang kaalam sa Ginoo igsuon aron ma-maintain ang blessings. Ma-share nimo ang blessings sa uban, sa ministry. Maka una-una ka mga strategy, mga sikreto sa panalangin. Kanang mga sikreto sa panalangin, sultihan ta mo. Kanang mga covenant nako aron nga night protection. Dili kay nako na ginasulti gyud sa tinuod. Dili kay nako gina-testimony kasi akong gina-protectionan. Enough na sa kuha nga ang Dios ang nakabalo. Kasi para walay bintana pa no, sa kaaway. Ito kayo. No, mga dagkong kadaugan yun sa kayo lang, kabaluman mo sa dili dyan kayo na ako gina-share ng soul. Pero grabe yun ang panalangin sa Diyos. This past year, January, inaanak ko, Lord, pwede mamuha na ang May. Grabe ang ganap sa kinabuhi. Grabe ang trials. Pero wala dyan ko pakya sa Ginoo, panalangin na niabot o wala na pwede kamahayog sa Diyos. Dakong panalangin. Wala ko nagduha-duha sa paggrab. Kaya ang panalangin igsoon na ay mga magagamito na tao. Tungod nakita sa Diyos ang tinuhang tinguha. Sugod sa tinguha. Pero ayaw pagpabilin na tinguha lamang. Tinguha, matagan nimong aksyon. Actioning. Exercise your faith, act your faith. Kasi makita niyo dira ang pagpamuhat yun sa Diyos sa inyong kinabuhi. Ayaw isuon nga gana-gana. Consistent. Even sa your tithes, even sa yung pledges, even sa yung mga ginabuhat, mga ginagmay nga pag-share sa inyong kaigsuunan. Consistent. Kasi pag gana-gana lang, dili-dili ko na panalangin. So, wala dyan ka nang imuhang kubinan sa Ginoo ba? Panaan. Panata di mo sa Katoliko pa na. Panata di mo sa Diyos ba? Wala'y dapat makabalo, ikaw ra. Una may nakabalo, isa ha. Kahit sa na. Karoon nga, ang panalangin magpadayon sa kinabuhi. Kasi, wala may laking gamiton ng simbahan. Kita man na membro. Dili magsugod ka na ang igsuon ang panalangin sa Diyos sa atong church. Sa atong mga kanya-kanya iso na pagpananggamot. Nga mabungkos ang atong unsa man mga dili maayo sa atong kasing-kasing. Kaya na ito magpaubos. Kaya na ito unahon kung sa'y ikapahimaya, ikalipay sa Ginoo before, over sa atong ikalipay sa atong kaugalingon. Amen. So, igsoon, karong gabi una, Amen. isa ka pagdasig nga pinakaunang na-bless na. Tungod kay, dili tungod kay nahitabo kung na-experience na ako, kundi pagpapatuod kung isa ka testimonya at tinuod ang gahom sa Diyos. Tinuod ang authority na gihatag sa Diyos diha nimo. Amen. Tinuod. Tinuod. Oh, unfortunately, no, usahay na may mga discouragement, like sa pag-inom ganina nga, sayang ang panaghiusa sa prayers. Pero sige lang, basin tayo nag-ampo sila sa ilang mga kaugalingon. Nag-ampo sila sa ilang mga panimalay.
kay asa man sila karon. So dalay ko ng Dios sa walay katapusan igsoon, ang imong pakigbisog dili mao ang makapubong sa imong panalangin, ang imong pagdumili sa paggamit sa otoridad mao ang makapubong niini. Kay kung gamiton nimo ang gihatag sa Ginoo, walay makababag sa breakthrough nga gihandam niya para kanimo. Amen. Walay babag. Hallelujah. Tungod kay naakay gahom. Naakay authority. So, walay ko ng Dios sa walay katapusan. Amen. So on gahapon or gabi na naman tayo mga prayer requests. Ato lang siguro itong i-retain itong mga